pagkapon. Mga diba, pupon na, kaya nilimpyuhan diri. Magpaplastar ang mga gamit. Okay, no? Yan ang suda diri. LED strip, kato daw. Sige-sige na yun mo. Pari magpapon mo niya ang kwarto. Okay ba? Ugaw kayo. Kunin pagkapuhon diri. Yung kurtina. Ako na piyon dira. Kaya siya mga gamit yung kwarta. 1 week later. Sana order. Ako sa tao diri. Ako na yung pagkapuhon ng kwarto diri. Ay, may carpet diri. Tao sila mo ni. Kami kabalo kung sakto. Diri sugod. Dali mo? Ano, ispasakan yun. Ay, dali mo. Uy, drone lang. So, ano, so. Or extension. Ay, ba taas pa balik? Taas pa di balik? Taas pa niya. Ay, balik. So, no. Wala, gid. Ay, sige na. Sige na. Palong mo na. Palong. Takot ka dyan. Dali mo na lang. Ay, dali siya. Okay. Sa kanan nila lang. Ako ba may karta? Sarap sa mga kumain dali mo. Manya, dali, di ko matawag. Diba? Ito lagi dari Johnson mo. Puno gitu ito. Ang taksi. Gago. Ano man na? Ayan! Palpak gini ba? Ako ay isang model. Okay, nabito kayo mas kutit dali mo. Masay din na. Kamu ni, maning dikit. Ito, katulong sa bawal ang dali mo. Nang di mga balihan. Kasi kaya gamay. Siya, dikit pa siya dali. Ay, pwede. Masama dikit ako man. Pababa naman na sa... Hindi naman na ako dikit. At saan ko na. Kaya pa daw. Dapat ka na no? Sponsor ako na. Dalan siya. Sama na. Pagpapun. 1, 2, 3, magic! Boom! Red! Red! Boom! Red! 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 Bubo! Alam mo ko. Bang! Power na, power. Gusto mo color red. Color red. Color green. Aton yung gabi eh. Aton sa resulta kung apo pa. Ano niya resulta, no? Ano na to? Color blue. Bam! Color. Red. Red. White. Blue. Orange. Ah.
it's on me. When I shoot, it's on me. Nigga tryna copy what I do. Hold on, damn. Matilaw-tilaw ra, halaga dinig ko. Matilaw-tilaw ra. I'll tell your friends, ato-ato rin eh. Let's play pretend. Dua-dua rin eh. Carding na, inagtan eh. Holding hands, alam ta eh. Unang hit ko, pre, una na me. Buhat pa me, huwag kinadelay. Alag pa dyan, free taste ng duha. Hirap no. Tilaw-tilaw ra. Ana siya, dinig ko. Matilaw-tilaw ra. Ano mo next? Tarpon na. Tilaw-tilaw ra. Ana siya, dinig ko. Matilaw-tilaw ra. Dinig ko. Matilaw-tilaw ra. Dapat pwede ko. Sa wire na to.